O musulod na ta sa bahin sa sayawan o paghigugmaay. Kaniadto, ang baile o sagayod sa mga ginaatngan sa mga Oslobanon. Managtapok ang mga ulitawo o dalaga, mag-ibid-ibid, magpulupahiyom, magpatagad samtang gasayaw dinuyugan sa tugtog sa karaang plaka. Dili gyud mabuhi ang pista ni adto kung wala ang baile. Niining higayuna atong saksihan ang pasundayag mo balik sa atong panumduman sa lain na pud natong kabiling gikan sa atong grade 10 learners, ang sayaw sa baile. Magsayaw ka, magsayaw ka, sa tungtong sa kumbola ka, inagok ka, paminaw kay manlibay ka, hanggang darong ang puso na, simba
Daghang salamat grade 10 performers. Naanda na usab sa mga katigulangang Oslobanon ang paggamit og musika sa paghangyo sa hinigugma. Usa sa